Tulo ka adlaw na lang, opening na sa NCAA Season 100. Gani gipangandama na ang pag-release sa theme song alang sa maong season nga Own the Future. Gikanta kini sa rising P-pop girl group nga G22. Ani ang report. Flying high. This is our league, this is our moment. Base sa lyrics, "This is our league. This is our moment." Sa puso, "Sky is the limit." Pagpakita nga walay katapusan ang potensyal sa student athletes nga gihatagan og importansya sa bagong theme song sa 100th season sa National Collegiate Athletic Association kon NCAA. Ang Own the Future ang kantahon sa fastest rising P-pop girl group nga G22. Tumong sa maong kanta nga mahatagan og inspirasyon ang kabatan-unan. Gusto namin malaman ng mga tao, especially young people, na the sky is the limit. Kaya nila lahat ng mga pangarap nila, to keep dreaming and believe in yourself. And syempre, stay humble, but believe in yourself and be proud of yourself. Tungod mga fansab sila sa collegiate sports, dream come true alang sa girl group nga maoy mukanta sa bagong theme song. Well, first of all, we're so grateful for this opportunity kasi growing up, we would watch NCAA, di ba? We support different schools, support their own teams, and na makabilang po sa kakanta ng theme song. It's such a surreal moment for us. Definitely another one for the books for G22. Atangi ang G22 sa ilang venue kung asa kantahon sa grupo nga live ang Own the Future. Ipahigayon ang opening sa NCAA Season 100 karong Setyembre 7. Opo, kakantahin po namin siya sa NCAA. Finally, mapaperform po namin siya live din sa lahat, sa mga arena po yan. And also, thank you so much po talaga for this opportunity. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.